Nilutaw ang issue sa engagement ring nga tag 299 pesos nga gipalit ra kuno sa Shopee. Butang nga nadismaya in town ang babae ngadto sa yaga uyab mga kabombo nga gipalitan siya og engagement ring nga baratahon na dito sa Shopee. Ang babae ningon nga 8 years na sila sayang uyab pero baratohon ang kiniyang singsing nga gihatag sa yaga uyab mga kabombo nga tag 200 sa 299 ra ang kantidad dinhi. Magduha-duha siya og komprontase. Magduha-duha siya og sukna sayang uyab kung anong baratohon ang singsing nga iyang gihatag kay basin pod kuno og malain. Kung ikaw maoy babay unya 8 ka tuig mo nga uyab, okay ra ba nimo nga tagaan kag engagement ring nga tag 299 pesos? Big deal ba gyud di ay ang presyo sa singsing? Or basin maora po'y ma-afford sa lalaki nga katuran tag 299 mga kabumbo. Para kanako dili magmatter sa presyo sa singsing. Kay bisa pag mahalon pa na nga singsing apan ang uban mga lalaki mga bit ra gihapon. Para kanako dili masukod ang loyalty og dili pod masukod og unsa ka faithful ang bana pinaagi sa presyo sa engagement ring. Ang importante nga dili na maibog sa lain imong bana or imong uyab. Kay sa atong panahon karon nagpuyo kita sa kalibutan nga puno sa temptasyon. Daghan kayong temptasyon mga kabumbo. Unya dili malikayan nga ang uban nga mga lalaki matintal sad. Karong panahon na gamay na lang mi nga mga lalaki nga mga tarong. Maihap na lang mi studlo mo ni prangka pa kay istorya. Balik ko na ko, niya ako yung i-emphasize mayo, karong panahon na, gamay na lang ming mga lalaki nga mga tarong, maihap na lang mis tudlo. Kana mga lalaki nga dato, makahatag og mahalon kayo nga engagement ring sila mga uyab. Do you think di na maibog sa lain? Do you think nga di na matintal sa lain? Do you think nga wa nay kananiang nga kulo kadidang lain mga kabumbo? Kuna para kanako di na may basihan nga baratohon ang singsing. O tagahan kag singsing sa imuhang nga uyab dawata, balag baratohon, importante kinasing-kasing. O mahalon nga nga singsing ang ihatag, bonus na lang na. O tagahan kag singsing nga mahalon, o di bonus na lang na. O baratohon, dawata, gyapon ang importante kinasing-kasing magkahana. Di man kana bugal-bugal nga pagkahatag. Gawas o ga singsing nga pagkapin sa bubot, aka na binuang yun na. O singsing nga gihaguan yun na, nagipalit, balag tag 299 lang, o niya, kinasing-kasing nga pagdunol, sayang uyab na okay ra na. Og mahalon nga singsing tag 100,000, bonus na lang na. Pero og baratohon, o tinarong, kinasing-kasing paghatag, tingali po ang lalaki, way trabaho, or standby, or estudyante baka, or nagkuhan pa, kanani ang nangita pagtrabaho mga kabumbo, o niya, maray ma-afford niya, tag 299, di, dawata na lang na, ang importante na ay gitonol. Anyway, og magkakwarta pohon, pwede man niya nga ilisan, palit sa lain nga engagement ring nga kato na pong mahalon og bato mga kabombo. Mao mo gini ang tunog kay social media regarding sa singsing nga baratohon mga kabombo. Daghan ang nangingon nga cheap kay nga pagkababae kay barato ra ang singsing nga gihatag sa uyang uyab. Dili man na may basihan og babae nga cheap or mahalon ang babae kay mahal ang gihatag nga singsing. What matters most mga kabombo, nihatag siya kinasing-kasing. Nya dili bugal-bugal, balag baratohon na importante kinasing-kasing nga paghatag. Kay wat na kay balo unsay tinuod nga istorya. Kay basin pud ang lalaki wa pud trabaho mga kabombo. Natimingan ba nga 8 years na sila, nya timingan pud that time wa siya trabaho mga kabombo nya. Gusto siya mohatag og engagement ring, ni order siya sa Shopee, pag-abot gihatag ato sa babae. Ang babae pud yang gi-search sa internet, nakita na sa Shopee, tag 299 ra ang engagement ring. Nasagmuyo siya, ayaw na lang una-unaan nga baratohon. Ang importante, gitagaan ka kinasing-kasing, o mahalon ang ihatag, bonus na lang na. Anyway, kanang imuhang partner po, o magkwarta na, o makaluag-luag na, ilis na nagmahalon, kato ng diamond yun. Sige, alas 9 na sa